Kining pag-ingong Kristong higugma inyong kaaway, dili ni siya paghatag nato og kalisdanan. Mao ni ang paghatag nato og tinuod nga kalambuan o kahiusa. Lingiyay mong tupad ing na kusog ka mo higog magpalaaway. Ingna ko no. Nya kana manggong taong palaaway, kusog mangaway, na biktima na siyawa. Nya gamiton gyud na siya siyawa haron ikaw nga dili palaaway matakdan. O tanawa, di ba, inig away niya nimo, masuko sa ka, awa na, takda na ka, kuha sa kasiyawa. Muna ingos Kristo, para di ka matakdan, higugma ay mong kaaway. Muna ang Ginoo, wa gyud matakdi siyawa, kay bisag unsaon natog bugal-bugal ang Ginoo, bisag unsaon natog supak-supak ang Ginoo, matud pang Kristo, magsige lang yapon siya hatag og maayong butang ngadto sa mga taong buutan o sa mga taong dautan. O na siya. Aw kaning nanimba karon, wa man gyud ni makaingon nga 100% pulos ni buutan. Kani nanimba apil na nang nagbrunda. Wow, so bisan kaning na nagsutana, otro sad nya ang sa may buhatos Ginoo, sige siya hatag nato og hangin, adlaw, kinabuhi, tubig. Sige siya hatag, ang tanan makapahimos. Nya matud pa ni Kristo, higugmaan yung kaaway para mahimo mong anak sa Dios. Pasabot liwat sa Ginoo. Mao na ang tanan unta natong buhaton, ang motivation nga aron maliwat tas Ginoo. Nya unsaon man na paghimo? Una, kining atong tubag sa Salmo makatabang kayo ni. Sa may tubag nato sa Salmo. Kaluy kami Ginoo kay nakasala kami. Ang una gid natong buhaton, mag-inangkunay ta sa atong sala, dili nato tabunan ang atong mga sala. Kinsa man ron sa atong mga politicians, labi na sa atong mga senador, kay sikat man kay sila, o sa atong executive department o sa Congress, kinsa man nila ang kusog kaayong muangkon sa ilang sala. Nya kinsa sad nila ang kusog kaayong mutabon sa ilang mga sala. Ana na siya. Kanan kusog mo angkon sa sala, nahigugma nas kaaway. Kanan kusog mo tabon sa ilang sala, maunay mga palaaway. Ngay akong nadunggan karon ang Senado ko no, gipadlak sa grupo ni Gatchalian og nila ni nga mga grupo nila tong Lacson Soto. Ang Senado ilang gipadlak kay sila may ni-claim nga sila maoy legal kay sila man kunoy gi-honor sa Malacañang. Unya ang grupo ni Cayetano, Marcolita katong nagsigig imbestigar sa katong Blue Ribbon Committee about flood control, nga tuwa dito ni report ang 18 Marines, nya napakunoy sunod karon 14 Marines na sad, in addition sa 18 napadyokunoy 7. Kadtong grupo mag-conduct ba untag hearing, di nakasod sa Senado kay gipadlak sa gibutangan pa kuno barbed wire sa grupo ni Gatchalian. Kinsa man ron aning grupo kang Cayetano Marcolitas group o Gatchalian Sotos group ang nagsigig angkon sa sala. Kinsa man? Secret. Kinsa man sad nila ang nagsigig tabon sa sala. Ang dako rong sala nato nga na-identify kana mangyong flood control scam kay
1 trillion guna kapin. 1 trillion. Sa flood control lang na. Nya kadto mga malita na kwarta nga gisulti aning 18 Marines, gisulti ni Gutesa, gisulti ni Saldico, yan musulti pag ng 14 additional Marines baka na sila, napagi 7 Marines musulti. Ila man sa nang susihon. Mubulgar man na kung kinsay nangawat sa kwarta. Unya kay gitapinan man. Sa ato pa, kanang nitapion, sa akong ubos pangagpas, mo na sila'y mga kibaw na mudaan. Mo na, ang gibuhat, niingon ang grupo ni Cayetano, Marcolita o mga kauban, inyo maming tapinan diha, di man may pasudlon sa Senado, bisag senador pod mi, ari may mag-hearing sa gawas. So karong adlaw, mag-hearing sila sa gawas Senado. Di perting problema ha kay og mag-hearing sa gawas Senado, di daghan gyapon mananaw ana nya social media ana di mas manulti na sa tong 14 ana ingon ang kaning grupo tingali dito speakers. Nagkakunayb man to sila ron og ang Malacañang og sila mang suportaha sa DOJ uban pa diha to naman sila dito executive department kuyog sila og ang Congress lig-on man kay sila gamit nila ang balaod maghimo og kay naka-resist man kuno ron ang Congress mohimo sila og special meeting ba to or assembly nga ipatawag ni President Bongbong Marcos. Nya usa sa mga special nila nga tik-apon ang pagpili og kinsa gyud may mahimong tinuod nga Senate President. Kay si Gatchalian pro tempore ra man na siya. Kay 12 pa man sila, nya 12 sad ang grupo ni Cayetano. Karon naay ni sulting usa sa grupo ni Cayetano, di ba ang sa una 13 man to sila. Nitabok na mas Escudero dito, di na 12. Karon nanasad si Senador Joel Villanueva. Nisaad na sad siya, mutambong ko sa special session. Matrisi na sila dito. So ugba man ang special session, nya karon man ang hearing sa ilang Cayetano dihas gawas Senado. Kinsa ka nila ang tinuod nga liwat sa atong langitnong amahan. Nya ang gigamit ni ako nakita sa social media, ang gigamit nga basihan ni Joel Villanueva nga mubalhin siya dito speakers kay iya kunong tumanon ang kabubuton sa Dios. Magtuman siya sa kabubuton sa Dios nga maoy nagbutang niya nga isip senador. Sa ato pa nakita ni Senador Joel Villanueva na kining grupo ni Cayetano ug Marcolita wa magtuman sa kabubuton sa Dios isip mga senador nya ang katong pikas katong ilang Gatchalian ilang mga Marcos dito grupo maoy nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa may kabubuton sa Dios nga masakpan og matino kinsay nangawat adtong flood control nga scam o matabunan. Unsa may kabubuton sa Dios nga masakpan. Unya di na may daghan kaayong mga witnesses nga ni sa grupo ni Senador Alan Cayetano, Marcolita ug uban pa. Nganong dili naman lang maoy suportahan aron masakpan ang kamatuoran. Nganong maghimo magyuglaing grupo na kinirabang grupuhan nakita nato katong napulihan na Senador Marcolita ni Senador Ping Lacson mao man silang grupuha ron dito speakers wa na ra bagi padayon og hearing ang flood control. So karon di na ni mapadayon ang hearing sa flood control. Sa ako lang nang huna-huna posible nga repeat na sadtong wa na gihearing. Kaya unsaon pag-hearing nila nga ang ilang grupo na may gisulti ang 18 Marines nga kauban sa nang dawat og malita.
Lisod sa kay ikay maghearing, ika sa gi-accuse. Nya ika ra say mohukom sa nag-accuse nimo pagkadili na kamatuoran. Musugot day mo nga mukiha mo sa imong silingan, nya ang judge igsuon sa inyong silingan. Nya appeal sa sila sa kaso, nya mo siya judge sa imong kaso. Musugot ka dili. Oy moingon ka oy mo petition ka sa korte nga kinahanglan ka ng judge Elisa na kay bias mo na siya. Sa ato pa kung ang mag-hearing sa Blue Ribbon Committee, ang grupo nila dito ni aning Gatchalian nga tuwa sa dito ang pipila nga mga gipang-accuse nga naay gidawat nga malita, biased ang ilang pag-hearing. Kay inigsulti sa mga witnesses nga ikaw ni dawat kag malita, iya gitong ituis niya siya may mas gamhanan kay siya goy judge. Di ingnon niya contempt ka. Awa na priso dayon. Contempt ka kay namaka ka. Imo kong giinsultuhan, awa na. Sa ato pa tabunan ang kamatuoran. Mga igsuon sinabot gipatay ni Akab. Gipatay. Nya paghumanyag patay iya pagyong ilugon ang yuta ang parasan ni Nabot. Ang mga tao ni uyon ra kay hari god. Ang hari god mo ay naghimo. Nya wa man sad sila kasakop nga si Akab mo ay nagpatay kay nagsugo ra man siya mga tao. Nya legal man to. Pero ang nakakita sa gibuhat ni Hari Akab nagisulsulan sa siyang asawa nga si Jezabel, ang nakakita ang Ginoo. Nya ang Ginoo ni gamit ni propeta Elias aron pagsulti ni Akab nga unsay silot nga mapaabot niya og sa iyang asawa nga mo'y nagsulsol niya aron patyon sinabot og ilogon ang iyang yuta, gamay in taong yuta. Silutan sila sa Ginoo. Og si propeta Isaías o Elias maoy ni sultis kamatuoran didto ni Akab kay niingon man si Elias nga dili paigo nga gipatay ni muntag iya imo pagyong ilogon iyang yuta nagtuo kag wa ka masakpis Ginoo dili paigo nga nangamatay na ta sa flood control tabunan pagyud ang kamatuoran nakit-an na nas Ginoo kinsay author ana kini karong mga trillions nga nawa sa atong nasod nakit-an na nas Ginoo dili sila makaikyas tingali ila patingaling mapapriso mapatay ang mga tao nga motug-an sa kamatuoran kay si Elias ginganlan mang Akab nasakpan ako nimo kaaway ko kaaway man gid na sa mga bakakon ang magdaas kamatuoran. Nya kaning mga bakakon dinhi sa kalibutan mao ginay sila kasagaran magkupot sa kana ganing gahom sagaran ingka ikaw pa der ikaw may parish priest dinhi bakakon de ka ningon ra man sa ko kasagaran pero pwede sa kunyo giapil unsa may kamatuoran nga ang leader wala mamakak ang desisyon sa leader mapresidente man, masenador, makongressman, mayor, barangay kapitan, parish priest, obispo. Mailhan nimo nga wa siya mamakak. Ngano man ang iyang desisyon makaayo sa tanan, makahatag og kaayuhan sa tanan. Tanawa ang desisyon inigingon nimo Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala. Inig-decide nimo nga mobiya ka sa imong sala. Pananglitan imong sala, pangabit, bana ka, mangabit ka. Pagdesisyon nimo nga biyaan nimo imong pagpangabit. Unsa may maghatag kisa may imong gihatagag kaayuhan, una ang imong asawa, sunod ang imong anak, sunod ang imong mga silingan kay di naman sila magsigig libak nimo. Nya sunod ang kadtong kabit nimo mismo. Unya ang iyasang pamilya. Sa to pa ang imong desisyon pagbiya niya ng maong sala, pag hinulsol sa sala, daghan ang mahatagan og kaayuhan. Pero imong tabon-tabunan ang imong sala, nga di gyud nimo itug-an nga ikaw nangabit, nga imo ginang padayonon, unsa may mahitabo?
Magyaw-yaw imong asawa, kay kibaw man to. Magsigig libak inyong silingan, kay nahibaw man to. Ana, hangtod imong mga anak, maglagot nimo, dinamo ila nimo, kay wa kay batasan nga pagkainahan or pagkaamahan, kay nangabit ka, nagpakauaw lang ka. Ang pamilya sa datong imong gikabit, tuasan, gayaw-yaw sad to. Tuwa sa to'y mga anak, gayaw-yaw sad to. Dako kay damage. Muna nga kung kining nangawat aning atong flood control, ug moangko na sila sa ilang sala, nya iuli nila ang mga malitang kwarta, dako kay nagkaayuhan sa atong nasod. No? Nya kamo unsa masaysa ninyo in relation sa atong parokya? Kanang inyong pagdili yun mo palit sa raffle ticket. Nya kung magbasol sa taning atong kunuhay pagkatihik na ang ato ra yung pamilya atong gihunahuna, ang parokya bahala na kadiha. Digit magbasol ta ana, nya magsige na tag hunahuna sa kaayuhan sa parokya, ang Ginoo sad muhatag nato og grasya. Natanawa si Akab nagbasol man. Iyang manggigisi yang sinina. Unya nagsulob naman siya sa sako, nagpuasa, nagguol. Ani ingon dayong Ginoo, tanawa sa Akab, naghinulsol, di na nako dayonon siya papatay. Oh, di ba? Sus og magbasol ning ato mga government officials karon, di gini madayon og kahugno ang atong nasod. Musaka pa gining atong nasod. Kinsa man sa ato mga government officials, ari lang ta sa Marcos o sa Duterte, kay sila man na roiga kuan gyud gaatbangay, kinsa dila ang dunay mga desisyon nga nakahatag og kaayuhan sa kinabag-ang mga Pilipinos. Ang Marcos Group o Duterte's Group. Ato na siyang pamalandungan. Nya mao na itong suportahan hangtod na ginangaris barangay level. Mag-eleksyon man kunog barangay kapitan. Ambot madayon ba? Wa nam sa kwarta. Og madayon, hunahunaan ang mudagan o mag-eleksyon ba ika 2028 og madayon pa na kay posible man kuno di madayon kay usbon kunong konstitusyon, dinam na sila mga naog diha. Wa na may eleksyon. Og naay eleksyon ba? Og madayon atong suportahan kadtong mga kandidato nga ang ilang mga desisyon sigon sa ilang track records beneficial sa tanan. Kining atong desisyon nga maghimo ta sa atong bell tower. Unsa man ni makaayo ni tanan? Kaayo inigbagting anang kampana diha kanang tanan mga buangon og dili buangon makadungog man na. O di ba? Kanang naatay adoration chapel. Makaayo na sa tanan dili. Makaayo kay hastang mga buangon musud man diha niya magampo inigawas ana maghilak na na makaayo na kanang atong CR diha makaayo na sa tanan makaayo kay hastang ang naang mga di mohugs kolekta kay hiyo na mo ngadto man na CR mogamit man na di makaayo gyapon sa tanan niya kanang ato dihang walk of apostles na kanatong buta pumero ato na nang kuan kay mahulgan man ta ana makaayo kay og di na nato siya tantangon adihang nang nagbitay-bitay og gipantaya na kaayong mga puthaw diha mahulgan ang maayo og ang dautan nya ato sa nang matangtang luwas na sad ang maayo og ang dautan nga moagi anang dapita di pulos gyud na siya makaayo. O niya kining atong pag-ilis ani atong mga bangko nga atong nindoton na ni lig-onon og nindoton makaayo na sa tanan. Makaayo kay ang mulingkod diha kadto mga libakira og ang dili libakira makalingkod man di man na itukmod sa bangko basta libakira ka. So mao na siya makaayo. Mao na kamo sang mga buutan og mga dautan pamalit mo raffle tickets. Kana ra gyud siya. Pila ni atong raffle tickets karon niabot nag 25,211 ka tickets. Pakpakal na sa nato bahalag hinay basta kanunay. Nya July 25 ang deadline ani. Na special offer. Magsaulog ko sa akong kaning ordinasyon
kasumaran sa akong ordinasyon sa pagkapari karong June 22, karong sunod Lunes, umaabot sunod Lunes. Nya akong kuan ninyo kung nakauyon mo sa akong pagkapari, tagaan ko ninyo gift. Palit lang og raffle ticket ang gift. Nya kay 22 years man ko, 22 lang ka tickets inyong paliton. 22 ka tickets. Mo na inyong special gift nako. Nya gusto mo common gift, palit lang labing minus usa ka ticket. Gikan karon hangtod sa Lunes. Usa ka ticket nya tiksi dayon ko, Father, happy sacerdotal anniversary. Nipalit na kog usa ka ticket. Maingon dayon ko, dool-dool na kaslangit. Nya maingon ka, Father, happy sacerdotal anniversary. Nipalit kog 22 ka tickets. Maingon dayon ko, pwede na ka mamatay. Ana na siya. Lingi ako no imong tupad ing na muhatag kag gift ni Father. Ay ko tagaya ng mga sudan, ay makapalit ra bang ko ana. Ano sa ko pili man kog sudan kana naman lang mga protein ug fats, wa naman ko carbohydrates. Di na ko kaon ng mga cake, mga pan, uban na di na kuha na lang litson. Mo na tagay ko ninyo og gift. Ing na hawak ko ang gift. Di ba? Dili hawak ko ang bit. Igdool ninyo sa opisina, ing na din hawak ko ang gift. Tagdain ka. Kay kana nga maong gift na ninyo sa simbahan nga akong gihigugma. Gift na ninyo sa atong parokya nga akong gialagaran karon. Kaya nga akong pagkapari, ako ning gidesisyonan, gibugti nako niini ang akong uyab. Gibiyaan ako akong uyab, gibiyaan ako ang akong pagka-opisyal sa bangko, gibiyaan ako akong pamilya nga ako'y breadwinner, gibiyaan ako ang akong mga commitments sa parokya nga lingaw kay ko para aning akong pagkapari. Muna kung tagaan ko nyo gift, tagai o gift ang simbahan, ang parokya. Pinaagi sa raffle tickets. Ang muhatag o gift, manindog ta. Ang dili muhatag o gift, mahala na kayo sa buhay ninyo.